Juan Kapitulo 19. Unya, gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon o gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og bisti nga dagtumpula. Ug nanuol sila kaniya og miingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo," ug gisagpa nila siya. Unya migula na usab si Pilato og miingon sa mga tao, "Karon dadon ko siya nganhi kaninyo, aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya." Busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon og sa bisti nga dagtumpula. Unya miingon si Pilato kanila, "Ania siya." Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus. Ilansang siya. Si Pilato miingon kanila, "Kun mao kana, huhaa siya og ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya." Ang mga Hudiyo mitubag, "Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon, kay siya nagpakaanak sa Dios." Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus, "Tagadiin ka ba gayud?" Apan si Jesus wala motubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya, "Dili ka ba motubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo ug sa pagpalansang kanimo sa krus?" Si Jesus mitubag, "Wala ka untay gahom kanako kun wala pa kiniihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nganha kanimo, masad-an pa kay kanimo." Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo naninggit, "Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili kahigala sa emperador. Kay bisan kinsay magpakahari kaaway sa emperador." Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom dito sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bisperas sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo, "Ania ang inyong hari?" Apan sila naninggit sa pagtubag, "Patya siya, patya, ilansang siya sa krus." Si Pilato nangutana kanila, "Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari?" Ang kadagkuan sa mga pari mitubag, "Wala kami hari gawas sa emperador." Tungod niini gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo ginganlan kinig Golgota. Og didto gilansang nila siya sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo o gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini, Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo. Daghan ang mga Hudiyo nga nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Grego. Ang mga kadagkuan sa mga pari mingon kang Pilato, ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga muingon siya, "Ako ang hari sa mga Hudiyo." Apan si Pilato mitubag, "Ang nasulat ko, dili ko na ilisan." Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus, gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat, usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay, "Dili nato kini gisiun. Magripa hinuon kita kung kinsay makapanag-iya niini." Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, "Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti." Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Doon sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, siya ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." Sukad niadto gidala sa tinun-an si Maria aron didto namupuyo sa iyang balay.
Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan na tuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka ug gitunlob nila ang espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya miduko siya og namatay. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam. Og dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng ipapahulay. Kay ang maabot nga adlawng ipapahulay, balaan man kaayo. Busa na ngadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya, busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw, giduslak sa usa sa mga sundalo ang kilid ni Jesus ug diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tao nga nakakita niining hitabuan nagpamatuod niini, aron motuo usab kamo. Tinuod ug kasaligan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. Og may lain pa gayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tao motan-aw kaniya nga ilang giduslak. Human niini si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato busa miadto si Jose o gikuha niya ang lawas ni Jesus. Og si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabii. Mikuyog kaniya dala ang sinagol nga herba nga mira og sabila nga ang gidaghanon mo kabat og mga 50 ka kilo. Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos og panapton nga lino uban sa mga herba kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman dito sa dapit diin gilansang si Jesus ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubngi. Og kay adlaw man kadto sa pagpangandam ug duol raman ang lubnganan, ilang gipahimutang ang patayng lawas ni Jesus didto.